Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Pila ka mga babae ang muilog sa usa ka lalaki sa Isaias 4:1 mao ni ang atong mabasa. Nianang adlaw, 7 ka mga babae ang muilog sa usa ka lalaki. Moingon sila, kami na ang bahala sa among pagkaon ug bisti. Pangasawa lang kami, aron dili kami maulawan nga wala kami bana. Unsa ang kahulugan niini nga propesiya ni Isaias? Ang 7 nagpasabot, tanan o kumplito, kay ang kumplito nga semana mulangkob sa 7 ka adlaw. Ang babae, simbolo sa iglesia nga pangasawon ni Kristo. Ang pagkaon, simbolo sa pulong sa Dios ug ang bisti, simbolo sa pagkamatarong ni Kristo. Ang lalaki mao si Kristo nga pamanunon sa iglesia. Ang hubad sa maong propesiya gamit ang mga simbolo mao nga sa kasakatapusang mga adlaw nga atong ginapuy-an, tanan nga mga Kristohanong pundok mohandom nga mapangasawa si Kristo apan magbuot sila sa ilang gustong pagkaon o pagtulunan o sa ilang bisti o suoton sa pagkamatarong. Mao nga si Kristo maingon sa Matthew 7:21, dili ang tanan nga nagaingon Ginoo Ginoo makasulod sa gingarian sa mga langit kung dili kadto lamang ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Higala, unsa pod ang imong pagsabot ug hunahuna nining pahayag ni Isaias? Palihog i-comment lang diha sa comment section. Follow for more videos sa atong pamalandong sa pulong. See you in the next video. Amping tang tanan.